Ginoo minahang kaninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Juan, mingon kang Jesus, magtutudlo, nakakita kaming tao nga naghingilin og mga yawa. Sa imong ngalan, ug sanglit dili man siya kauban nato, gibadlong namo siya. Si Jesus mitubag, ayaw ninyo siya pagdidi, kay walay tao nga maghimog milagro sa akong ngalan nga makasultig na utan, bahin ka nako. Kaya ang dili batok ka nato, dapig ka nato. Timanin ninyo kini, ang mupainom ka ninyo tubig, kay kamo iya nako, makadawat kayo dugante. Kung may tungod ni ining mga bata nga nagtuo ka nako, maayo paso sa katao nga hiktan o gusa ka na kung galingang bato ang iyang liog o itambog siya sa dagat kaysa makaangin siya sa kanila nga mahimulag ka nako. Busa ko nang usa mo kakamot na makahimulag ka nimo gikan ka nako putla kini. Mas maayo pa ka nimo nga musulod ka sa kinabuhi nga usaray kamot kaysa sangkap ka kamot apayan may adto ka sa impyerno. Nato sa kalayo nga walay pagkapalong. Kung usa mo katiil maoy makapahimulag ka nimo gikan ka nako putla usap kini. Mas maayong pa kanimo nga musulod ka sa kinabuhi nga usaray tiil. Kisangkap kag tiil apan itambog ka sa impyerno. O kon ang usa mo kamata maoy makapahimulag kanimo gikan kanako lugi ta kini. Mas maayong pa kanimo nga musulod ka sa gingharian sa Dios nga usaray mata. Kaysa sangkap kag mata apan itambog sa impyerno. Dito dili mamatay ang ilang mga unod o dili mapalong ang kalayo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pabiling mandog alang sa panalangin. Father Darwin Hitgano, ang parokyal vicar din hi, nga nag-imbitar na ako sa misa karon o mga parang kong celebrante, nga tanan mga eksorsista, o mga igsuon ko ni Kristo. Nabasa nato ang unang pagbasa, mahitungod ni San Miguel, o yung mga anghel, nga nag-away ni Satanas sa libro sa Apokalips, o sa papadayag, o si ang mga yawa, yanto sa impyerno, kay nag buntog tungod ni Michael na Arkanghel. Nga naman kung saman kini, on sa may isyo, nakasagaran sa mga theologian bao kini makaigsunan, nga ang amahan, nga Diyos amahan, nagpadayag sa iyang plano sa tamang mga anghel iyang gimitingan. Mingon siya, mga anghel, doon na ako'y plano, nga nga kong anak, ang ikaduhang persona sa Santisma Trinidad, mahimong tao. Aron siya, mahimong manunubos sa tao. O ganyan, ang alang leader, si Lucifer. Lucifer, nindot kayo, meaning the bearer of light, lamdag kayo. Ningon siya, ha? Ang imong anak, mahimong tao? Oh, o tungod kayo sa mahimong tao, akong anak, kamo, musimba niya. Si Lucifer, ningon, non serviam. Mauna, ay ingon, dili ko musimbi ka niya. Kay kanang tao, baho. Kanang tao, mamatay. Kanang tao, masakit. Kay kanang tao, obos kayo kanamo. Kanang tao, bulok. Manong ako, musimba man niyang imong tao na plano. O, diha po'y mga anghel nga may laban ni Lucifer. Mayong siya, hala, kita. Dili kita, morebelde kita. Bisan si Lucifer, kay imong leader sa mga anghel, kay siya favorito sa atong Ginoong ang Diyos nga amahan. Siya, mitong hala, mga anghel, dili ta mo sugot niyang plano, amahan, nga kita musimba niyang tao nga baho. Nga sila masakit, nga sila bulok. Tungod ini, all, nakadungog ang usa ka anghel nga leader sa usa. O, miingon siya, Lucifer, quis ut Deus, kinsa ang pariha sa ganyan? Mikael, mao ka na ang meaning sa Hebrew, Mikael, kinsa mi, pariho, El, sa Dios. Wala. Tungod nini. Siya, doon ay katungod. Pagmandar ka nato, nga musimba sa iyong anak nga mahimong tao. Quis ut Deus. Now, kay si Lucifer,
may mga di ko mahimo. Dili gayud ko motimba nya nang tao. Nga mabaho, nga masakit, nga ubos gayud ka nato mga bulok. Ug tungod niini, dihay away sa langit. Mao kana dito sa gipadayag. Dako kayong away. Unya sa kadugayan, ang mga anghel labi na sa Lucifer nawa ang ilang pagkanindot. Ang ilang no gisungayan na, giikuga na. Grabe ang ilang kaso. Ug tungod niini, gihug sila sa impyerno. Tungod kay sila wala kwan. Wala mo to sila. Misupak sila. Non-serviam. Dili ko mo silbi sa Dios. O si Michael nagayon, quiz o Deus, kinsa may parehas sa Dios. Mao nga ang Dios ato siyang akwanon. Mao ka na makaigsunan. Mao ka na itinood nga sinugdan sa atong kaluwasan. Kay ka na gikan sa Apocalypse o gipadayag. Katapusang libro sa Biblia. Nan, muanto kita sa unang libro sa Biblia, ang Genesis. Unsa may nahitabo nini? Ang plano sa Dios na maghimok tao, iya gayon, gihimo. Mikuha siya lapok kay Boka, aron mabuhi ang lakop, lapok, o iyang, ang iyang kwan, ginhawa. Nabuhi ang kwan. O kanang tao, ginganlan niya Adam. Kay kanang Adam, ang tinuod niya, meaning niya nga, lapok. Yuta kanang Adam. Sato pa ang unang tao gikan sa yuta na buhi tungod sa ginhawa sa Dios. O Adam pinangga sa Dios. O gihimo niya paraiso. Ang iyang gipuy-an, naghimo ang Dios og paraiso nga nindot kayo daghang mga tanom, naay mga lubi, naay mga mangga, naa tanan mga humay, naay mga trigo og kuan pa. Aron mahingpit na himog animal. O si Gakimo, yung mga animal, o ginganlan ni Adam, kini baboy, kini iring, kini baka, kini kabaw, siya'y nagkuan, Adam, o kunya, na amigo kayo niya, kini iro, o kapan, kapan, si Adam, bisag naanatanan sa paraiso, wa siya malipay, kaya di siya makaistorya sa mga baboy, bisang sa iro, na kunya na, wa siya makuntento, ang nakahibaw, ang Dios o giningaw si Adan o partner. Magipatog si Adan. Sayang pagkatog, nag-operasyon ang Dios. Ugon sa operasyon, gikuha niya ang gusok. Makaigsunan sa kanya ito. Kining atong gusok, kutob diri. Apan, tanawan akong gusok, kutob na diri. Kay ang tunga sa gusok ni Adan, gioperahan, gikuha sa Dios. O kanang gusok, nagikan ni Adan, nahimong Eva, nagwapa kayo nga babae. Ugon niya, pagka mata pa humag sa operasyon, nakakita si Adam ni Eva, kini, mo'y ako na, dili baboy, dili baka, dili iro, kini, bukog sa akong bukog, unog sa akong unog, dugo sa akong dugo, mo si niya na Eva, nga siya mo'y inahang sa tanan mga buhi, o kalipay kayo, si Adam o si Eva, mura mga anak sa Dios, o usahay, ang Dios kung hapon na, magnakalakaw siya sa paraiso. Adan, Eva, o papa, mara papa, mura mga kagmay mga bata, nga muhato din lahat sa Dios, o tagaan sa mga gasagikan sa langit, o kuban pa. O niya, makaigsunan din na hitabo. Dito man sa paraiso, daghan kayong mga animal, daghan kayong mga kahoy. Apan ang Dios nagingon, Adan o Eva, makakaon ka mo sa tanang mga kahoy. Apan, naay kahoy nga dili ko gusto nga kamo mukaon. Ang kahoy sa pahibalo o dili pahibalo. Kay kana special. Dili ka gusto. Kay kung kamo mukaon niya na naay mahitabo kaninyo. Mao nga, sa tunga sa paraiso. Ayaw dito. Apan, di malas. Kakana si iba. Bisag hatagan. O sugo sa Dios nga ayaw pagduol dito. Ha, miduol. Kunya pagduol pa, mao na kini ang higayon ni Satanas nga mao dai kinanahimong diablo tungod sa mga tao. Si Satanas murhas kay ang hasa kaniya tumakay sa mga haud kuno o kuno haud mo kinanindutan o kunya diha sa tsokan si Satanas misulti ingon tinuod ba nga ang Dios na dili kaninyo dili ka mukaon si iba unta nakahibaw man nga dili unta mo duol nakigsulti. Nakisulti, gitintal siya. O ano man di ay, ayaw ka to sa Dios. Kaya ang Dios gidili niya, kaya kung mukaon ka, ni mansanas, ni frutas, ni
mahibaw ka sa tanan. Mahibaw ba sa mo ni lansis ni Satanas. Bakak ni Satanas. Ako an, wala ka to si Eva po. May to. Ang ginawa ko. Wapang tao siya mo to. May hawang tao dayon. Apantungod ka nag-istorya sa has. May to sa mga lansis sa bakak sa has. Nga siya mahimong very, very intelligent. More intelligent than God. May kaang siya. Ug tungod kay ang iyang bana. Kanun na mangikita siya kasawa. Nga guwapa si Adan. Oo. Oh, unsa na Eva. Oh, dari Adan. Kaon po din ng mansanas. Oh, si Adan unta. Wa makaon. Apan may kaon. So pagkaon pa, kinho, kape, humang pagkaon. Sila nga, wow. Kay sila, di ay, oh, makita ang ilang titi, ang ilang bibi. Mautang, mauwa man ta ini. Mautang, oh, ang himutag dahon. Kay doon, ngilad man dito sa unaha. Wa masang makakita niya ng higuan. Unya, ah, after hapon naman. Ang ilang amahan niya nag, ha? Adan! Eva! Ari na ka mo! Kaya mo maling batasan. Oh, papa! Mato na mi! Adan! O, Eva! Wah! Anang mo tubag! Pagkatubag pa! Ngayon si Adan. Oh! Nakadugog kami sa imong tingod sa paraiso. Oh! Aba, nauwaw kami! Kaya, oh! Maunin ka! Ah! Ingon na ito. May kaon ba ka mo? Sa prutas na gidili na to. Oh! Si Adan, ngayon. Oh! Kinibago si Eva! Tiyatagan ko! Ya, wah! Wa mo ang konsiyang sala. Imbis niyo, ginuha pa sa luha ako. Umingon sa ginuha pa sa luha ako. Kaya ako ikawon. Giblame niya ang iya asawa. Oh, Eva, ganun ko ka man. Ako nung kami sa has. Oh, umingon siya nga. O pa sa luha ako ginuha. Nagiblame ang has. Tutungo kaya, they will blaming not themselves, but other people. Ah, mao ka na, mga kaigsunan. Kung kita makasala, dili na ito. Ito ang atong kaugalingon. Ang laing tao. Mauna, manunang sala. Ah, oh, tungon nini, nasoko ang Ginoo sa has. O mingon, oh, pagkaawayon ko ka mo. Ika, usa ka babae, ang imong anak, o ang anak sa babae, kaliwat, hantod, nga ang babae, mudugdot sa imong o, o ikaw mo paak, sa tikod sa babae. Kinsa man ang babae, hana, dili si Eva na nakasala. Mao si Birhen Maria, kinsa man ang kaliwat o anak ni Birhen Maria, wailaim si Hesus Kristo na anak sa Dios niya ang anak na magsilbi kan nato. Salamat na tungod ni Maria Santissima o ang atong Ginoong mataw na musalbat ka nato. Dili pa may pino si Adan. Mangipahawa sa na pare sa hawa din eh. O na ay mga anghel na naispada rin sa makabalik. Matungod din ni makaigsunan. O wala pa makasalat sa Adan o si Eva. Panipahin o tata. Apan. Miingon sa o Felix Kolpa. May hinon po nakasala. Tungod ka doon na kita'y manunubos si Jesus Kristo. Swerte gihapon kita kay si Kristo. Manunubos ka na ito. Wapa makasala sa Adan o si Eva. Diliunta siya manunubos ka na ito. Mayroon o Felix Kolpa dito sa Holy Saturday night atong ikon. Ugo na. Di ba ha? Matungod na si Eva maglisod pag-anak. Maong maglisod pag-anak. O tungod yan na dili kita makakaon kung dili magsingot. Mao, lisod ang pagkatao. Apan, napaghihago, grasya ka nato, kumusugot kita sa Dios. O makaigso na nakahibaw kita, tungod sa sala ni Adan o ni Eva, ang ilang unang duhang anak, nag-away! Si Abel, nga maayo, o si Cain. Mao nga, si Cain, iyang gipatay si Abel. Mao na'y resulta sa pagpasala sa Ginoo. O tinhilaman, nakahibaw kita sa tore sa Babel. Ang mga tao, gusto mo ilan sa Dios? O tungod na, di na makasinabot sila. Kaya sila kasala sa Dios. O grabe, ang Diyos niyo, patyon ka na yung mga tao. O, gilunok. Apan, nalawag yung mga tao. Naisakayan ni Noah. Noah, ang imong mga banay o ibong napapila para makuhaan. Mukha nun, pumakasalam. Salamat din o. Natungo ni Noah. O, tungod sa lunok. Nakuhaan, nasalbar ihapon. O, dihapon yung mga animal. Ang Ginoo, makuhaan ihapon ka na to. O, ang Ginoo, nagkasunang makasasala yung mga tao. Mga gipili niya ang Israel. Nga sila, unta, mga tao sa Dios nga mutuo. Nga gihatagan siya mga sugo sa Dios. O sila, di panaliplan sa mga anghel. Kung basahon ninyo, si San Miguel gihapon ang number one. Nga, salipod kanila. O ang mga rabay nagaingon, si San Miguel, may protector sa atong nasod. O diha rabay kwan, sa mga libro sa mga rabay, sa Persia, diha pa'y mga kwan ni San Miguel, apan, labi na, di ba yung anghel, kagiyan ng Samael,
mura kontra gihapon sa Dios, ra amigo ni Satanas. Nakig-away ni San Miguel. O tumod niya na, happy taon tam, hog si San Miguel sa impyerno. Aba risak na sa Dios, o si Samael, masama ka dyan na dito sa impyerno. So mga kaigsunan, tungod ni ini, ang atong kinabuhi din sa kalibutan, dili sa yon, tungod sa Adan, ni Antadadan. Apan salamat! Kay ang Ginoo, mihatag og grasya, tungod sa Birhen Maria, nga siya, maoy rin na sa mga anghel, o si Miguel, aktibo pag-ayo. Kung mabasahon nato si Luke chapter 22, ugo niya, miingon si Jesus ni Pedro, Pedro, hapit ka sa piano, sa apan, ako, na ay anghel, nga mutabang kanimo, tungod kay ikong dunok ay pagtuukan ako, Luke 22, sumakaigsunan, bisan pagdakang mga diablo, ang ginuusap, na apoy mga protector ka nato ang mga anghel. Kung basahon ninyo ang papadayag Apocalypse chapter 4 verse 5, na ay mga pito ka mga kandila sa hudiyo nga ginog minura na minura inana 4 6 o 7 kanang minura pito ka mga kandila nga nasa templo o mao ka na pito ka mga kandila mao ka na ang pito ka mga simbolo sa pito ka mga anghel nga nasa trono sa Dios si Miguel, si Gabriel, si Rafael, si Uriel, si Raquel, si Samael, o si Rituel. Na paghihapon, makaigsunan, maunga, bisan pang nakasala kita, ang Ginoo nagaingon, kamu mga anghel, kamu, huwag mo protektor sa mga tao. Kung basahon nato sa sulat ni San Judas, St. Jude Tadeo, naanapod ang anghel. Kay, sa panahon ni Judas Tadeo, diyan ang mga heretics, diha na mga tao na ang ilang mga pagtulunan dili mao. Mao nga, salamat nga si Anghel Mikael diha na pod. Naglantugi sila. Naglantugi sa si Satanas, mahitungod sa lawas ni Moises. Kuhaon unta ni Satanas ang lawas si Moises o ilabog sa impyerno. Apan, kikuha ni San Miguel. Naglantugi sila. Makaigsunan. There is also hantod karon. Maglantugi. Mao nga, doon na kita'y mga pariha ni ang atong panrikuan. Doon na kita'y mga bantang tugi. Apologetics! Nga ang pagkatinood sa atong relihiyon, defender ka na to. Kay, kung mao nga, doon na kita mga apologetics, apologist, pariha sa atong panrikura. Nandiyak gani sa TV, makita na kung nandantugi sa mga mini, nga mga pagtulunan. Salamat, congratulations, Father. Mao ka na ang gibuhat ni San Miguel, naglantugi ni Satanas. Mao na. O tunod ini makaigsunan, tungod sa San Miguel, usa ka anghel nga labing kamhanan, gihimot siyang official na protector sa tao, mga Israel. Dihay ang kaaway sa mga Persians. O dihapay usa ka anghel nga wapa mato sa impyerno nga si Samael. O tungod ini pagibutak dito, hantod sa impyerno. So mga kaisunan, si San Miguel, active kaayo sa atong simbahan katoliko. Mananglitan, dito sa ancient Near East, ang capital sa Eastern Empire, Constantinople, si Emperor Constantine, naghimong usa ka dakong simbahan dito. Nagingalag, Mami, may kilinkon. Uko niya, kanang may kilinkon, ang mga tao tuad dito. Kaya kung doon na sila'y problema sa mga yawa, labi na mga sakit, muanto sila sa simbahan. Aron si San Miguel, muayo sila mga sakit. Nakahibabito ka, kung basahon ninyo ang Biblia, ang mga sakit, gikan sa mga yawa. Kana kung atong labadog o, yawa ka na. Kanang sakit sa tiyan, yawa ka na. Kanang sakit sa tiil, yawa ka na. Kanang sakit sa kasing-kasing, yawa ka na. Ang napagtuo tungod sa mga yawa, tungod sa Michael Icon, dito sila sa simbahan, o gihimong dako. O kinsa ang prinsipi sa mga yawa, si Michael Miguel. Mao nga, for the first time dito sa East, si San Miguel na himo sa statua, nga siya, iyang gidungkab ang yawa na si Satanas. Tungod niini, ang atong mga statua ni San Miguel, na siya, dungkab po niyang yawa. Kandanda, o makaisunan, dili naman sa East, sa Western Church, labi na nahitabo sa Roma. Sa panahon ni Papa Gregorio I, dehay dakong peste sa Roma. Wala pa'y hospital sa niadto. Wala pa'y mga doktor.
Wala pa mga medisina. Mao nga, si Papa Gregorio, Pope Gregory the Great, nagingon, mag-ampo kita ni San Miguel. Mag-prosesyon kita ni San Miguel. O tungod sa pag-ampo sa Santo Papa o mga tao. Nakita nila na si San Miguel mikunsad sa tomb ni Hadrian. Hadrian's tomb sa Roma. Makita ni mo ang lingin niya na. O tungod kay sila, nakita ni San Miguel o nag-ampo, San Miguel! Puno nga na kining peste. Dito siya, dito sa tomb ni Hadrian. O tungod niya na, tungod ni San Miguel, nawa ang peste sa Roma. O nagmisa si Gregorio Popa dito sa Hadrian. O gihangan na kanil, Castle San Angelo. Ako dito magkusaw madugay. Nindot nga, tingali mang pari din nila kakita dito sa Roma. Castle San Angelo na napakita si Angel. Aron mawa ang mga peste. O tungod niya na, gihataga nagmisa si San Angelo. Na yung misa, September 29. Mauna ang misa ni San Miguel, kaya ka na ang peste na wa. Si Pope Gregory, Pope Leo the Great, Pope Gregory the Great, sa Galatian Sacramentary, abisan sa Dionysius, si Siodo Dionysius, na popular na. O mga kaigsunan, tungod kay si San Miguel popular, diha na upat ka mga assignment sa San Miguel. Unang assignment, number one, nga siya, o iyang kauba mga anghel, kanon ang buntog sa mga yawa nga led by Satan. Maukini. Si San Miguel siya mapahawa sa yawa. Kay kada usan nato sa tuo na'y anghel sa wala sa yawa. Maunga mga iksuon na'y uban mayawaan kadili sa mutuo sa anghel. Tungod kay na'y uban mayawaan ang isang ta iglesia naghimo rito sa exorcism. Mauni nga si San Miguel patron sa mga exorcist. Kay sila tabangan ni San Miguel nga gihawa niya dagka mga yawa. Mao na, mao kini ang atong gi-celebrate ka nato. Thank God that we have been exorcist din sa diocese at Tagbilaran. Kadili naman kini. Spiritual ang battle. Mao makaigsunan. Salamat. Ikaduha, si San Miguel, kung ikaw hapit na matay, si San Miguel, mo bisita kanimo. Mahata ka rin po anak. Mga kapasaylo sa Ginoo. Ano, madala ka namo sa paraiso. Nabi itong Negro spiritual song, Michael Rowe, the boat ashore, Alleluia. Na si San Miguel, sa di pa kita mamatay, umagtinga ka na. Sa magpinaw, mumisita ni mo, hinaw paunta na ikaw. Makinulsos tayo mo mga sala. Ano madalas ang San Miguel dito sa taong sa kamatayon. Mga nga, bisang gani, itong kuhan, pagmutu sila kasi San Miguel, ang muda na to, dito na ikaw husun. Sa ikatulong, sa pagdalan ng San Miguel, ikaw na judgment of you. Na ay, one, right or left, na timbangan. O ang timbangan, equal sa tuo o sa wala, sa ato pa makaigsunan, ang imong maayong buhat o daotang buhat, mura o balanse. Asa kway pa doon, ato sa kat sa purgatorio. Aron, katong imong daotang buhat, mahinlo, tungod sa mapagampo sa mga tao, dinhi. O sa atong mga pangalihan dito o sa mga kaisunan, maungayan po sila sa purgatorio na aron unta ang ilang timbang bugat na para sa langit. O kinamat timbang bugat na sa grasya, dadun sila sa mga anghel sa langit. Apan, o ang timbang, tuan na, pasang hapon, di naman ito sa purgatorio, mudiritso ka na sa langit, mao ka na sa mga santos, dili naman sa mga canonized saints, nagtuo ako, daga mga pare, daga mga madre, mga tao nga buutan, mudiritso sa langit. Kaya ang entimbangan, tuwa na dito, nagpuglat. Apan, mga kaisunan, hinapunta, sa timbangan, dili ka, bugat tayo mo sala, kayo pugat kayo, ihulog ka sa impyerno. Maana, fell forever, hell forever. Grasya, mao nga, ato yan po, tumanga na matay, pahimat yun. Nga sila unta, tabangan ni San Miguel, sa paghinulso, sa katapusan. Aron kitang tanan, mga Katoliko, mga Kristiyano uban, anto sa langit o dili sa impyerno. Ikaw pa, si San Miguel, official patron sa mga nasyon, labi na sa mga Hudiyo, o official patron sa mga Catholic countries, kita po, o na military order, ang nalakuan si San Miguel. O na makaigsunan, kasi San Miguel, importante sa kinabuhi. Makaigsunan, sa dili pa ko matapos, ako, nahimo kong usa ka padrikura dito sa Siargao. Uman ako pag maestro sa Tagaytay, gusto ko pastoral experience. Apan dito sa Siargao, ang una sa Numansa sa Del Carmen, o sa Kadlong Yana. Yung ko, Padre, tabangi kami. Nga naman,
kining among anak ang among asawa nga babae, naunsa man siya? Mura siyang mahadlok sa krusifikso, di na mo simba, di na hilok. Nagyato na ako, wapa ra bang babae, hana? Ah, unsa, Ginoo ko, usik, kaayo, batanon pa. O niya, kay armawa, kinoon na basag niya, yawa, oh, gadakog, holy water. Dili ko exorcist, wag gini ko makaibaw, unsa ko, ang akong exorcist sa plea, sa kung kami nakadawat kami, portal, lecture, exorcist, sa dili pa ng Second Vatican Council. Pero wag ko makadahom, na ako, oh, gidaan ako, ang akong Latin nga breviary, o niya, akong, kikwando, holy water, salamat! Sinabit, yawa na ng kadugayan. Na normal. Efektibo dito ang kwan. O nagibalhin ko sa usa ka paruyang sa Pau, Santa Monica. Dihan na po yung kwan niya. Padre, uy, nandagang mga babae estudyante nga murang dalain. So may ato ko. Kay kikonkol sa mga yawa. Mapod. Ako pong iampuan sila Latin. Ako ako makaibaw kung sa formula sa exorcism. O niya diha kuhan. Hepage, satana. Hepage, satana. Hawa, diha, satana. Kuhan. O niya, naayaw po sila. O sa Barrio Pod, sa Santa Monica. Murag, bisag taga-Buhol, nakadukok ngayon ikaw pa ma-exorcism. Uy, mao nga, pabakasyon ako. Murag doon, Father Nonay, Father Arturo Bastes, palihog, napay ko mabay, diha sa palilihan, nga murag giyawaan, nakadungo mo nga dito sa Siargao, nga makapahawa kang yawa. Uy, ginoo ko, murag na profesyon, wa mang pumakuan, murag na, nadunggan sila nga nakapahawag yawa. So, yato ko, tinuod yung makaisunan, dahil babae po, mahamtong na. Papaliha ato sa dito sa Siargao nga angbot unsa yang behavior na lain ay utok ura mahadlok tanawon nga holy water ya kana ko mga Greek words hepage aron ata tanaw ta sa letter yo unya na ayo apan katapusan yung makaisunan grabe kay kini ang biktima intellectual maestro sa tagbilaran og yan ako kay yung father kanunay ko bisitahan og yawa nga numan kay ako kuno kay maestro man ko mathematics na ay tao nga gusto mo ato ko sa Cebu kay magtudlo mathematics sa ilang mga bata ogo pakuan ko aeroplano di pa may aeroplano sa unahan sa tagbilaran tayong Cebu nakasakay pa gani ko tinuod unya nakinumdum ko father nga armawa yawa yo Jesus Maria Joseph unya sa hapit ng largang aeroplano kay di mga silingan niya nakaila ko sa ako mga silingan, sa ako mga co-teachers, apan, wa sila man ng baling, nako, mura, wa sila makakita, nako, wa sila man ng baling. Matumingon naman ko, o, Jesus, Maria, Josep, ayun pa na, ah, nabalik ko sa amo diri. Dili naman kas, ah, mara ikatulog ka upat pa. Mauni, ah, ay ampo ko, father, yampo anak ko. Ako nagbasa ko, Latin, nga Bibliari, kay kining Latin, mura mahadlo kang yawa. Exe, ab iyo diabolo, o, nabi na, kato mga holy languages sa ng Greek, hepage, hepage, bahawa sa tanan ko, hepage. O, labi na, dito sa Hebrew, aror ata, curse di with you. Maldisyon, kaya akong di maldisyon ang yawa. O, ito nga na, effective nga dito. O, kuman na hawa ko. Pagkatapos, pasalamat sila ko. Father, salamat. Katong yawa, wala nang kwarta na ko. Mga makaisunan, si San Miguel may makatabang. Kanunay ko makatabang. San Miguel, tabangi ako, Maria Santissima. Kadagkan man yung mga yawa din. Unya, dating ako nga din sa Bohol, nagang pag-exorcist, tinuod na mga yawa mo. Mao nga, tinuod na spiritu maligno. Abang din ako experience, tinuod mga kaisunan. Bisag dili ko professional exorcist. Pagka-obis po na ako, wa na akong exorcist, yan na akong mga pare na ba sila mga hadlok. Wa na ako, obis po wa na ako, hinggaduate ako, kamo na. Mao na, mga kaisunan. Nga si San Miguel, mga anghel, mapahawas. Dagkan tinuod mga yawa. Inaunta ang ating Bohol. Kung hugot ang atong pagtuo, mawa ang mga yawa. Mao nga, salamat ka sa Bohol. It's one of the most Catholic countries in the whole world. Mao nga, kita modelo. Madunay pagto. Salamat na taunta. Na si San Miguel, kanunay magbantay kanunay tanan. Amen.